Maabot jud ta sa punto sa atoang kinabuhi nga kinahanglan nato mamili. Didto ba sa tao nga stay sa atoa karon o didto ba sa tao nga gusto mo balik sa atoang kinabuhi? Ang ako ang maingon, huna-hunaa sa makadaghan kung kinsa sa ilahang duha ang gahatag nimo og kakulba sa panahon nga mahuna-hunaan nimo siya. Kung nahibal-an na nimo kung kinsa sa ilahang duha, ayaw na siya ang piliya. Kay tungod, ang dapat nimo pilion kanang feel nimo nga safe and secure ka. Kay kanang tao nga gahatag nimo og kakulba, mapil nimo ang kabalaka ug dili ka komportable sa panahon nga makuyog nimo siya. Nang pilian ng tao nga nagpa-feel sa imuha nga safe and secure ka ug labaw sa tanan, komportable ka. Kay ka na nga tao, magpabilin jud na, dili lang sa kalipay, kundi magpabilin jud na hangtod sa pinakalisod na pagsulay sa atoang kinabuhi.